So may buntag sa tanan kanang ang focus nato karon sa atong ebanghelyo mao nga sa English pa, the Father's word is truth. Ang pulong sa atong amahan kamatuoran. Tandaan ko na nato ha, ang pulong sa atong amahan kay mao ra isulti ni Jesucristo kamatuoran gud, no? Gani gihangyo kita nga mo ampo katulad sa usa ka gamay nga bata. Kini mga bata mag-ampo gani sila, very honest, very truthful, o wala gikuan ko sa ilang hangyo gyud, no? O katulad ani example lang ha, may bata nga nag-ampo ang iyang mama nanganak 1 week pa lang nanganak, no? Oh. Karon kay ang iyang manghod, iyang katong baby, no? Nga bago panganak, sige hilak. Sus, ang iyang pag-ampo, no? Yung siya, ay sus, Ginoo, kuha rin yung bata, oy, sige man hilak, oy, hatagi lang sa mami nako og bago nga bata. Anak siya, no? So katawanan, pero sa ila very serious na, no? Oh, tanawa. Mausad ba kita anak mo ampo, very honest, o coming from the heart. Okay? So, ang pag-ampo karon ni Jesus Christ, by the way, no, ebanghelyo na to karon lisod sabton kay maumana na si San Juan, magsuwat gani sobra kalawom ba, no? Kini siya, mao ang gitawag nga intercessory prayer. Kaya kadawag na pakamuana, no? Kanang intercessory prayer, intercession, magunini pag-umanani, na tagitawag nga intercessory prayer, maghangyo ta na mag-ampo kita, na tabangan kita. So, intercessory prayer ni siya, nagibuhat ni Jesus Christ para sa iyang mga apostoles. No? Okay. So, hangyo kita intercession. Karon, naikini siya upat ka parte o elements, no? Elemento, no? Oh. Ang una, protection. Iya ko na kagisulti, no? Sa iyang amahan, no? Atong amahan sa langit, nga protektahan ang iyang mga disciples, no? Oh. Kay ang ngano protektahan ang mga disciples tungod kay ang kalibutan is hostile. Hostile gani, dili ko siya friendly. Sa tinod lang kalibutan dili friendly. Kamatikod ka mo nga daghan nato mga problema diri, no? Ay kalibutanon man nga mga problema, ano? Hostile, okay? Oh. Kanang second, nag-ampo siya sa iyang mga disciples nga diri sa kalibutan. Kaya ang kalibutan dili maayo. Gani gingon niya kining kalibutan na ba, no? Kanang dili ko ni siya kanang mo follow sa iya ha. Gani, no? In short, murag isulti niya nga ang kalibutan, murag si Satanas tinuod man gyud, no? Evil is real, no? Satan is real. Ayaw na to ina nga walay demonyo naa gyud whether we like it or not. Dili makita sa kalibutan. Wala man nato ang kalibutan sobra ka nakahugaw, no? Murag depende mo na sa ato kung madani kita sa kalibutan, no? So gireprimand niya ang mga disciples, no, nga diri ka mo sa kalibutan, unya kini kalibutan very hostile, unya pero daghan ang inyong mga madawat. Halimbawa, daghan inyong mga gidawat nga mga insulto, no? Daghan pag BIPI, daghan ang kanang hatred, no? Pagdumot, etc. So, sahon na ninyo, kay dili ka mo sa kalibutan, ingon siya nga, kung halimbawa, insultuhon na daigon, no? Daigapon kita. Insulto kita sa uban, sagdira na kay problema man na nila, no? Gani, no? Mga tudluan sa mga psychologists pa, tudlo mo na sila. Nakana bitaw mga tao, bitaw nga mahilig magbuli, o mahilig magdaog-daog, o mahilig ka ng mo ana-ana sa imong problema. Abi ninyo, ang solusyon lang na ay dali ra gud, no? Una, ingani mo nga pag ginadaw ka, sabi mo, naka ba problema? Pangutan-a. Oh, pangutan-a ba? May problema ka ba? Oh.
Kaya ang mga tao ining ana, sila may problema diri ikaw. Muna kanusahay, problema kita kay ngano, maminaw mo kita sa ilaha, no? Oh. So we are in the world, so kung atagan kita insulto, we have to respond with praise. Kung atakehon kita, adi magbinuutan lagi gyapon kita. Kung may dagdumo sa ato, na respond them with love, which is very difficult to make, but this is the commandment of God, no? Okay. Number 3, sa intercessory prayer, ang joy. Mao ni ang gusto sa ato Ginoo nga naikalisod, no? Malisod ang kalibutan, pero ganahan siya. Nga mag-focus kita sa iya, na kita'y kalipay. Naka-experience naman kita ani, no? Ang karang bitaw, basit na kita sa tunga-tunga sa mga problema, pero kita malinaw gihapon o kita maayo gihapon, malipayon gihapon kita. Ana siya, no? And then the last one is truth. No? Kamatuoran. No? It's very, very important sa intercessory prayer sa ato Ginoo. Kung magpabiling kita as holy, no? O niya, holy to the truth. No? So, mag-ampog kita ani, no? Nga atong simbahan, o makakabot ing ani bitaw para sa katawhan na naglisod karon. So ang pinaka-last, no, nga pangutana nato for our reflection karong buntaga, mao nga unsa man ang suod sa inyong panalangin be? Halimbawa, pag magsimba kita, magsimba ka mo, unsa may suod sa inyong panalangin? Kung ang suod sa inyong mga panalangin, pag-ampo, karang gitawagan nga personal, okay, that is very good. Okay lang na siya. Pero dapat dili na magpabilin nga personal. Mag-ampo sa kita sa uban. Mauna nga kanang ayaw ka mo pagkuhan nga magpaampo sa uban, ha? Magpaampo ka mo sa uban. Kaya ang uban mag-ampo man. Pero di masad maayo nga sige lang ta paampo. No? Hala, paampo, makita ka natin, Father, no? Ay, ampo mo ako. Uy, sister, paampo mo ako, tanan-tanan. Anak, pero kita di labasad ka ng mag-ampo. O, magpaampo kita sa uban, pero iampo sad nato sila. No? Dili na mga kita lagi magpaampo, kundi mag-ampo sa kita sa uban. Muna ang gusto itulo sa ato karon sa ato Ebanghelyo. Amen. So, marito kita para pagsangyaw sa atong katilibanan, mag-ampo.